Mother, mother. Grabe sauking mother ba? Grabe. Ano ba? Wala lami ang sauking. Napila man ni mother. 105 ni. Nawala ka taon din mong sauking. Wala lami guys. Wala lami der. Kalami rani der. Mami kayo. Na? Nya baulat ko. What is there? Kalami rani. Ito yung labo na there. Mahal yung soft drink. Dagang tubig ng soft drink. Maudi ay. Mas mayo pa pure na ko. Managhan sa mo, kung nakalaghan, butang ice. Ano mayo butang ice? So, hindi na sila maghago. Tubig naman sa ice. Ano kaya? Ano lagi ang makaon? Wala may ang makaon? Ya. Enggak. Wala may kung sa galigin. Wala may lang chicken. Crispy man kayo, lamig ito. Dili. Wag ya pa lamig. Patay yung sak. Naugaw na ko. Kaon to der. Ikaw kaon der. Der, ikaw kaon. Ano lang? Ano ang kanon ba? Ano lang sauking man po ka der. Ana kanang ora ka to. Ata pati siya na. Nakasakor. Nya ano lagi nagsauking ka. Kasi nga nagkuha ng kaon na ka na. Kanon. Parang may na siya na sakarong kanon. Magkano? Ano mo patatas? Ano mo? Yan. Isa po dyan. Nya tago ng 5. Ito mo pala ito mo bukan 2 kilong bugas. Nya. Nawa ano. Kasi nga nag Ano po pa social ka der? okay lang. Pagpapagano ka mukhaon. Kasi nga nagkaon. First time ba ni Manod? First time ba ni sauking? Ito na siya okay. Ayan. Kasi wala po kaon. Ako lamig ko hindi wala kang balik kaon. Kamakdo ako sir. Kasi yung makdo, sauce, gamot ka ng patatas, perso. Makdo na po na sir. Sana ako makdo, kasi yan ko magpapili sa Pati pagkaon sa makdo kay Paul. Sa balay na lang ka. Luto na natin sir. Sugba nagbulad na. Nakahugaw na ko dito. Dito ta nangaon ta dito. Dari ang tao kay lami kay pagkaon no. Lami yung kayo diha. Oh. May pa dari ta nangaon no kaysa kuan ka nag sauking ka. May lami dito. Ha? May lami ang sauking. Magay Kan, ito kalo-kalo ka no? sayang may pa dito ta nangaon dir. Malason ka dir ay malason. Mo palit tag stream. Kupay ta karon? Ha? Nakoy kwarta dere. Ito, sana nakakan, mga 1 kilo na. Monap na kilo. Bye tag stream ma. Asa naman ka dere? Bye-bye. Bye-bye dear mother. Unsa tong ipaliton ta? Ate Pam. May pa na Ano to? Ano? dara Max kanang Max. Ay. Ano
Ano mo ka nagbalit og Max? Ha? Ano ta? Ano may bata? Jollibee dai, Jollibee. Ano eh? May lami ang Jollibee ma? Ay, gabi si Macdor. Oy. And then? Mana kagawin sisis ma? Mana? Mana? Para sa kinsa nang isis dai. Gulungan. Ahol mo mo na. Oh, na Jollibee oh, dari baka Jollibee ni palit oh. Ay, lami lagi. Dari Jollibee oh. Kana gani, muli na gayud ta. Ano na yung motor? Dari to unahan. Ikaw mo drive. Ikaw mo drive dira. Na, makdo, Jollibee pa ta palit. Sus, busog daw data. Ah, bukot-bukot. Unsa man ang bukot-bukot ah? Para po makakaon tag social ba nga pagkaon. Alam mo, Lami dai. kada itong bula-bula nga pa. Bula-bula. Ah, nagpalit ito kag bula-bula. Manguli na to dere. Ano ka? Manguli na ta kay kan. Di kapoy na ko guwat-guwat nimo. Ano to motor? Pero ka nasupat dyan. Di ka mag-withdraw? Dahil sa nang 100 ato, 500. Mag-withdraw ka di. Sige, sige mo 100. Ayan, kaluoy. Ha? Unsa? Ay, kung ay po yan. Lami puyan dere. Makahangin, Nerson. Hangin kayo. Dere ang kapuyo. Imo dako kay mong mo balay. Kapuyan jud ginlo ikaw isa ug mo sunod tuig pigit ko mahuman. Tuig pigit ko mahuman mo. Ako ba yan nila hangin kayo? Hangin kaya. Oh, kita niyo mga bundok do. Ikaw drive ma. Hoy. Ikaw mo drive? Malagi. Sige. Oo naman. Ito ni mo. Ito di ka balo. Ayak, hindi. Pilay bayad. Pilay bayad ni mo magkuhan ma. Ha? Pilay bayad pagkuha. Kayo? Nya, pilay mo makuha sa kwarta sa PCSS. Ano sila hata yan? Goya lo pa. Pasal may karong benis pa. Birnes balik kamu tak birnes dare. Balik. Ay, nguli atay. Ay nawala ka tong motor. Uli na ta, uli na ta.